Karon, ani ang katapusang sumpay niining sugilanon, ang babayeng nakapula. Ah! Agay! Ang tabang buhi ko! Dili ka na makalingkawas nako. Tungod kay dugay ang mga panahon nga gihulat ko ikaw, Rigor. Og karon, magkauban na kita. Dali! Ayaw! Ah! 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 Kana mo'y angay nimo. Nakuyapan ka, Rigor. Og sama sa imong gibuhat, patyon ko usab ikaw. Patyon! Ah! Nakuyapan siya. Nawad-an siya sa iyang panimuot. Demonyo ka, Rigor! Imo kong gipatay! Nganong nakahimo ka man ini nako? Naghigugma man unta ti ka. Pero maluibon ang imong kasing-kasing kay imo kong gipatay. Busa karon, ikaw na pud ang mag-antos ug nakagapos ka. Sama sa imong gibuhat niadtong adlaw nga imo kong gipatay. Ah! Ah! Rigor! Magkauban na gyud ta sa laing kalibutan. Dili ko motugot nga ikaw lang ang malipayon ug ako wa mahiluna kay imo kong gipatay. Pagmata, Rigor! Pagmata, Rigor, ako ni si Miranda. Rigor! Ayaw! Miranda! Ah, maluoy ka! Ayaw kong patya! Maluoy ka nako! Oh, imo kong gikapos! Sama sa imong gibuhat nako kaniadto. Nalimot ka ba adtong adlaw nga imo kong gipatay? Nalimot ka na ba? Miranda, ayaw, maluoy ka. Ayaw kong patya, maluoy ka. Pasaylo ako. Pasaylo ako, Miranda, sa gibuhat ko nimo. Walay pasaylo nga akong ikahatag kanimo ug mamatay ka. Miranda, ayaw, Miranda. Kini mo'y angay nimo, Rigor. Kini mo'y angay nimo. Kay imo kong gipatay. Ah! Ah! Kini pa. Ah! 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 Mm. Ah! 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 Mm. Ah! Ah! Sa katapusan, Rigor, magkauban na gyud ta. Ikauban ko na gyud ikaw, Rigor. Napatay ko na ikaw. Ug magmalinaw ako nga kauban ka. Kitang duha. Stacy ang imong amahan. Wala tayo mahimo, Manulinda. Nasunog na ang karaang bay. Oh, ano? Oh, si Tito Rigor. Napagod siya. Nabi siya gasunog sa bahay, Cliff. Mauna, nasunog na ang bay. Apan ang mga bumbiro, maupay pag-abot nila. Ngapit na maugdaw ang karaang bay. Ah, Rigor! Ah, Rigor! Mahusto na! Wala tayo mabuhat! Nasunog na ang bay! Nagbayad na si Papa Rigor siyang kakriminal! Siyang nabuhat kang Miranda! Ang imong amahan, Stacy! Patay na sad siya. Tungod kay nagbayad na siya, ma. Nagbayad na siya. Way mao na, Tita Rolinda, nagbayad na si Tito Rigor. Angayan lang sad. Kay kung dili siya mamatay, Tito, di man sa buhonong si Miranda sa pagsamok ninyo. Busa maayo or mamatay na sad siya. Mao kana, Tita. Busa kinahanglan natong dawaton ang tanan. Kleboy! Rigor! Pasaylo ako ninyo. Miranda, Rigor. Marulinda, husto na. Ayaw na paghilak. Ayaw na panghilak, Mama Rolinda. Rian. Dahil una na sila. Magapahulay na si Miranda kauban si Tito Rigor. Naunsa gud di ay ni oy. Nga na rin nahitabo sa ilang gugma. Mao na, day nila. Ngayon nila. Gusto na kong ipaabot ang akong pagpangayong pasaylo ninyo sa makadagang higayon karon diri sa inyong lubganan. Ipanghinaot ko, Miranda, nga magmalinaon ka na kauban mo si Rigor sa laing kalibutan. Og pasaylo ami sa makadagang higayon. Pasaylo ami, Miranda. Basta na, ma. Ayaw na paghilak. Gipasaylo ka na ni Miranda. Mao na, Tito. Gipasaylo ka na niyo. Busa kalimtan na natong tanon. Mao na, Tita. Ayaw nagkabala ka. Gipasaylo ka na ni Miranda. Marulinda. Unara mo sa sakyanan, Marolinda. Mosunod ra ko ninyo. Ah, nahala sige. Kay tuwa sab dito sa Ate Stacy mo. Naghuwat nimo. Okay, ma. Sige, ma. Ah, sige. Kay mag-ilis ka pa man di ka. Human na na, ma, uy. Mag-makeup lang ko. Ah, nahala sige, Rian. Onya mo una nami dito sa sakyanan ha. Adto lang dito. Okay, sige, ma, Marolinda. Nahala sige, huwaton ka na mo ha. O, ma. Husto, mag-makeup na ko. Para sa ingon, makasunod ako na dito ni Ate Stacy. Nagpasalamat kaayo ko. Nalalabyan ko na gid ang trauma. Kung wa mamatay si Papa Rigor, dili ko makabalik sa ako pagsulti. Pero may nalang gani, kay natapos na ang tanan. Og nagmalipayon ako karon. Tungod kay gihulga ko ni Papa Rigor nga patsyon ko niya. Sayang sikreto nga, ako lang ang nahibaw. Pero no, di na ako magisgot niya ng tanan. Nang labay na kadto. Hasta, kinahanglan, muadto na ko sa sakyanan. Manaog na ko. Ah, may nanuktok. Kadyot lang. Akong ablihan. Kinsa na? Ni Ana. Basta, kinsa man nanuktok. Kinsa ka karon. Basta, ablihan ko ang pultahan. Ni Ana. Dali na, anak. Ayaw pagpasakit aron walay mobalik. Ayaw paghimo og dautan aron dili ka mabaslan sa imong gipasaligan. Ug dinhi natapos ang atong sugilanon nga nag-uluhan. Ang babaeng nakapula. Tagsulat, Ace Chavez. Ug sunda ang atong laing sugilanon nga nag-uluhan. Larawan ni Emmanuel. Unsay pasabot ini? Wa kani kay kiyasan paiman. Oh, ug kini na ang imong katapusan. Ang The Voice Drama Bisaya mudalit kanato ning sugilanon. Asa ko? Ni ako sa sud sa akong larawan. May kahayag akong nakita. Emmanuel! Sandra! Ikaw! Bayran mo, Bal! Ang gimo mo na ako, Emmanuel! Dugay! Dugay ko nimong gibilanggo diha sa akong larawan. Ug ang imong kadautan mao ang muhatod nimo sa katapusan. Dili kini mahimo. Ah! Sugilanon nga posibleng mahitabo sa matuod nga kinabuhi. Natagik sa hunahuna sa tagsulat. Ace Chavez. Larawan ni Manuel. Dalit kanato sa The Voice Drama Bisaya. Larawan ni Emmanuel.